Diha sa atong introduction ganiha ako giingon nga karon kapistahan ni San Simon ug San Judas. Alam kanato murag lisod gamiton ka ang pulong o pangalang Judas kay ang mosulod dayon sa atong una-una mao si Judas Iscariote. Mao nga gusto tas in English. Unsa may in English sa Judas, Jude. Pero ang pangalang Judas, mga igsoon, nindot unta ning pangalana gyud ni kay nagpasabot ni og gikan ni sa pulong Juda. Pasabot nga usa ka dakong nasod diha sa Israel. Busa kung atong lantawon diha sa atong nabasa sa Ebanghelyo, tataw kayo nga si Simon o si Judas na mention kayo diha. Pero matingala ka siguro kita nga nung si Simon o si Judas Tadeus nga gihiusa maning ilang pista. Ginaingon sa tradisyon mga igsuon nga kini sila human sa resurrection sa pagabanhaw sa Dios diin ni kagiw ang mga apostoles sa nagkadaiyang dapit. Kini sila ang partner ni sila nga gituhan nga niadto sa Persia ug didto sa Persia silang duha na mga martyrs gipatay dito sa Persia tungod sa ilang pagtuo. Mao nga silang duha daw giipon ang ilang kapistahan. Si Simon, makita nato nga kini siya mao gayud kausa lang na mention diha sa atong ebanghelyo o diri ra gyud sa pagpangalan niya sa 12 apostles. Human niya na wa na madungog siya. Pero si Judas nga anak ni Tadeus, makita nato nga dili lang siya na mention dinhi sa atong talaan sa mga apostoles, kundi gani siya na mention sa John 14 verse 22 and following nga nangu siya tong nangutana kang Jesus, no? Nga kini alang balamang kanamo kining imong gipangtudlo, no? Unya si Jesus mitubag, "If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him." So, kini si Saint Jude, mao gayud nga makita nato nga naa ni siya gamayng pagkasuod gayud diha kang Kristo sa iyang kinabuhi. Mao nga gibutang gyud na diha mga kaigsunan nga gani si Saint Jude atong giila nga saint of the last recourse, katapusan nga atong dalangpan, nga siya murag gitawag natog saint of the impossible. Ambot og nagdebosyon ba mo saya, pero makita nako diri sa atong simbahan daghang kay mga pamphlet, no, on Saint Jude's devotion. Pero makita no ngano man siya man ang last of the recourse sa mga santos nato. Tungod siguro kay sa talaan siya to ang katapusan po, except Judas Iscariot. Mura ba ginaingon nga, kung niadto ka San Pedro, niadto ka kang San Juan, no, niadto ka San Bartolomeo, di pa gani mo tabago nila, adto mos katapusan. Nganuman, kay ang katapusan, mutubag na gyud na ang tanan. Mga kaigsunan, daghay-dagnay nato nga gihatag sa atong pag-ila kang Saint Jude. Ang unang dagnay sa Daang Testamento para ma-distinguish siya kang Judas Iscariot. Mao siya nga Judas Tadeus. Pero gidagnayan sa atong simbahan og Saint of the Last Recourse.
Diha ba sa dagnay kita mohatag og importansya o diha bagyod sa iyang pagkapinili sa Dios? Kana mga kaigsunan atong lantawon. Kay diin kining mga 12 ka apostoles, gipili ni Jesus dili lamang sa kanang tudlo-tudlo. Dili pareha sa pagpili natos mga JSL, no? Naatay selection, naapatay appointment. Si Jesus nagampo sa tibuok gabi aron pagpili ni ining iyang 12 ka apostoles. Pero gani sa iyang pagampo makita nato, no, nga naa diha si piyat yapon si Jesus. Anong naapil man si Judas Iscariote? No? Makaingon kita mga kaigsunan, ang pagampo nato sa paghimog desisyon sa kinabuhi. Dili gyud ay maingon nga magampo ta para my decision will be perfect. Always we are inclined to that. No? Magampo ta, magnobina ta, una ta mohimo og desisyon. Mag-discern ta, no? Una ta moboto karong Lunes sa barangay election. Ato yung hatagan. Kung gabi naminaw mo sa talakayan, gihatagan kayo nato og importansya ang discernment. And what is discernment? Discernment is not just to know. Discernment really will end up in prayer. In prayer. Lord, para unta tama ang akong desisyon. Pero siguro mga kaigsunan, kining atong nadungog karon sa ebanghelyo, mao nga dili tama ang akong desisyon. Dili perfect ang akong desisyon. Dili way sabod ang akong desisyon. Kundili ang akong desisyon unta naa kanunay uban sa imong kabubuton. Ma-perfect man ni, naa man ni sabod, wala nagpasabot mga igsuon nga diha sa atong pagampo sa paghimog desisyon, diha sa atong discernment, kita kanunay mo landing sa pagmahay. Nga diin makaingon kita, sipyat ang akong desisyon. Kundili unta, i-search nato sa atong desisyon, unsay kabubuton sa Dios diha kanato. Kay tinuod, napili niya si Judas. Pero kung tanaw nato mga igsuon, kung wala si Judas Iscariote, dili pud siguro nato mailhan si Saint Jude Tadeus. Kay masikat mas si Judas Iscariote, siya man tong treasurer, no? Unya ginaingon biya nato, no? Where the purse is, there the power. Dito siguro ang atong atensyon kang Judas Iscariote, no? Unya magdebosyon ta kang Judas Iscariote, tagaimi kwarta kay treasurer man ka. Pero makita nato that in the depths of the wisdom of God, siguro usa nga ma-highlight nato si Saint Jude Tadeus. Ug gihatagan og dakong pagtagad nga naagyo lagi ang manggiluluyon sa Ginoo. Naang yang kaluoy na iyang paggabay, dili imposible ang grasya sa Ginoo diha kanato, kundili ato ni siya nga saligan sa atong kinabuhi. Mao nga ang papel sa kinatibuk-an ni Saint Jude Tadeus, Judas Tadeus. Mao ang paghatag o paglaom kanato nga in times of seems things are impossible, nga wa na tay recourse, pahinumduman ta ni Saint Jude, ang atong Ginoo dili Ginoo of rejection, dili Ginoo nga murag manager. Siya atong amahan nga manggiluluyon sa tanan. Diha nato makita mga kaigsunan nga di ay ang mga apostoles nagpadayag sa kinaiya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Nga si Saint Jude Tadeus, usa sa mga apostoles,
Second to the last sa talaan, dakong papel sa kinatibuk-an sa atong pag-ila sa Dios sa atong kinabuhi. Manghinaot kita, no? Nga mayon kita suwayan ako si San Jose. Di gani mo epekto San Jose, balhin ko kang St. Jude, no? Muralag multiple choice ning daghan natong mga patron. Dili na mo'y punto. Kundili ang mensahe nga ilang gidala diha kanato. Nga ang mensahe sa gugma, ang mensahe sa kaluoy, ang mensahe sa kaayo sa Ginoo nga makanunayon nga gipadagaya kanato bisan kung usahay diha sa atong mga desisyon, diha sa atong mga discernment na ay mga sabod, na ay mga kulang, dili perpekto. Kay ang Ginoo dili lamang naguban kanato panahon sa desisyon, kundi naguban kanato sa kinatibuk-an natong kinabuhi. Amen.